Hello mga kagarots! Good afternoon! Good afternoon guys, because it's past 2 o'clock here in America. Good afternoon and hapit na nga mayong buntag sa Pinas. No? Mo lagi, kadlaw. Today guys, today is Saturday. Saturday in the afternoon. And naluto. Unya, ako ang assign kay sa pagluto. So, mo ni ako ang giluto, guys. Tara! I don't even know kung sa'yo nga ani. Basta, chorizo, beef, shrimp, 2 kinds of chorizo. Ang usa Mexican, ang usa American. So, then tomato, tomato, kamatis, onions, and then powdered garlic. No. Sus, pagkadagas mantika, kani siya, mo ni siya guys. Ay, nagpuwa. Doora, mo ni siya ang beef. Niutang na kog mais. Nya gamay na. Mais, unya gamay na gamay na mushroom. Di man ko mukaon og mushrooms guys, pero mangaon man sila. So, tangan lang gamay. Na, orasad kamao ko muluto. Pero mao na ni kanang mangaon mi sa guacamole ba. Tan-aw na ko ang sari-sari nga kuan. Manang akong sundon mura masag mao, mura siya guacamole na yang uwang shrimp para mura nadaghan sa shrimp. Ay, so finally nahuman ang microwave pagkasaba. Ala, naintalagsik. Ibalik nga to, guys. Sayang. Ngayon lang tayo. Oh, lami naman siya tanawon. Sudan naman siya pag tanawon, guys, no? Sudan na ba? Ako ang garbage, oh. Basta ako'y magluto. Kanya, nagbukal ko o kaning tambok nga nay panit o. Maikog man sad ta. My husband cooked the whole week. So, I guess it's my turn. Sahay ba guys? Oo, man sad ta og dili na lang sad ta mo ko share a little bit. Alright. Karon guys, now my food is cooked. My food is done. My food is done. Tara. Wala naman siya naklaro guys eh. Kaya ko siyang gibutangan og itlog. O patra may kabuok mo kaon pero tanawan ang luto. Guacamole style. Guacamole style.
Ako ipakita guys, na ako ipakita. Na ako ipakita, nagluto ko humba. Ang akong gilutuan, maura ni siya kadako. No, gamay ra kay de. Tara. Humba ba? Humba ba guys? Ha? Giprito na ko guys, na over bitaw siya sa kagahi, na over siya ba? Hadto hinoon, dili na nun siya malata. Gipalit din ako siya sa China Law. Siguro usa na ni katuig sa freezer. Nya kay matalagsik man kanila akong gigamit kay gigamitan akong tabon nga nato guys kay nang ano ang kuan ba manlagpot ang mantika kung gamitan jud og kuan gihingas man ko guys ang laba mo ko nagpalit ko kato siya nga karne kanang usa na to katuig sa freezer mo nang ako na lang gihumba kay gihimog bacon sa akong bana pero di man mga orog tambok lahi man so wala na kaon so ako na lang gihumba no so kamao na gyud kong muluto. Kainit. Humba na gid siya naong guys no. Suka, gitang na kong patis. Waday tetoy patis, amot lang. Basta gitangan na kong patis, kamay, sibuyas nga dahon Okay. Tangan baka tong patis nalimot nako basta gitangan na kong patis. Kabalo mo guys kung pila na siya ka oras. Nagsugod ko na og prito mga alas 8. Karon kay alas 11:15 na, wag gyapon siya na human. Inana ko magluto, dugay.